Hi guys! Good morning! Charots! Mag-prepare ta guys kay i-adjust atang kay hindi maarang diri. May nakaya kong space. Okay, so mag-prepare ta today kay magpa-vaccine si hubby. Today, second shot na niya karon, so mag-prepare ta dili kay ko daghan og makeup, mag-kuan ako CC cream na ako yung CC cream diri nga dugay na nako ni na nagamit. This is what we call instant CC cream. Charot. So all-in-one perfect CC cream. So mo ni siya ang akong ginagamit nga CC cream sa Philippines pa na ako napalit kay mo lagi na intriga ko sale stock daw sale stock. So mag CC cream na ta karon kay ito ta clinic, and then basin after sa vaccine layo ang kuan din ni clinic sa among balay, and I think mag-kuan na mi. I think we're gonna ride Uber kay hubby doesn't want to drive. Medyo layo manggod din ni ang kuan. Layo ang clinic na atong magtuan. Nindot siya nga CC cream guys kay kanang mo blend siya sa imo ang skin. So dili siya kanang puti gani. So first kay puti ang mo white ang mo gawas. Pero pag i-blend na nimo siya sa imong face kay mo siyang beige. So nice guys siya. So ana lang, and then powder ta. Kanya tong gamiton nga powder. Aerospan. Dili na ako ganahan ani no kay dili siya mo gawas kaayo. Kailangan pa ka shake. Ano lang. And then powder. Ito na i-brush tong powder. Lugay ko na human gabi is akong gi-install nga table. Ako ipakita sa inyo guys. Ang kuan, dili siya dili ma-close. Ang drawer. Diskot ng drawera eh. Ulit ko gabi eh. Lugay kay ko na human. Tumudra itong drawer. Drawer nga isa. Ay kuan. So dili ko sure kung ako to siyang i-separate na video or insert na lang ako din ni nagkuan magudpud ko adto, nag-open ko adto kuan, and then i-try nato ni guys, since dili man jud makita ang atong naong kay mag face mask man ta, ato na lang mata atong pasyadahon atong eyelash. So this is the Maybelline Sky High. So sige na kung kakitaan ni sa kuan sa mga ads nila nga mo kuan jud ang imo ang ana jud imo piluka ba. So ato siyang i-try. So it looks like this. Ganahan ko sa ilang design sa ilang Maybelline. Nice kay siya. So yeah. So I'm not good reviewer with products, but anyway, mag curls ata o lash. Yeah. And then let's use this. Abi na kung i-separate nila ang kuan na wand sa product. Pag-abot bitaw, hala, bendable kay siya, oh. Bendable kay siya. Char. So, ingana siya, be. So, first layer. Okay. Wala, uy, baga ang kaayo. So, ingana siya.
So, see the difference between this and that. First layer. Be, mabutan na tag second layer. Char! Na siya ang second layer. Nag-add yun siya volume ay. Fine. Daog. Daog. Dugay siya niabot. Sa Amazon ako na siya napalit. Dugay siya naabot. So, napato ako ang isa. Lipstick or makeup na gipalit. Ang lipstick. Na, kuyawan ang magtanaw sa kuha ba? Grabe naman gigay ni kataas ni akong piluka. Mura naman gigay nagpa-extension. Ubus kay dili na ko siya makuan. So, dana siya. Dayon, mag-blush tagamay. Ito masyadong mag-makeup kay. Kasi makaingon silang, sa ka din ma'am. Sa ka ma'am. Kaya mag-mask, mangyapon. So, wala lagi apoy bili, diba? So, ano ra, blush ng gamay. Tingnan ba? Busy ba, ma'am? Char. And then, after that, uy, maghala, wala dito nagkilay. Char lang. Nagkilay ta, uy. Kay, di pa lang. Di pa lang, Jude. So, gagamit ko, ani, oh. Nice, kaya siya pang lip o kilay ba? Ayun, tahanin siya water. Sprayan siya water. Ayun, kuha lang kag-brush. So, kani, kuha kag-brush. Dayon, imo na siya apply. Wala lang. Para mag-lip foot siya gamay. Ako lagi ng shaven akong piluka, oy. O, pilok. Ang akong kilay ba? Akong shaven. Kay, or triman. Kay, na siya lumalaban. Na siya lumalaban. Yeah? Yeah. Nanawag na kung ba na kuan. Over. Balik na ta, guys. So, ang akong gamiton nga pang browse today is, saan ni siya? Black. Dito, brown. Kani NYX. Itong gamiton pa dali. So, ako na ning manon, guys, kay balik na ko niya. Kay aron dali na ko. Yes, guys. So, next is this one. Bago na ko na siya napalit. This is the Super Stay 24 colors in a shade 230. Ano siya akong bagong napalit. So, nakita iya po na ko niya sa YouTube na. Gamay ra kay siya sulod bay. Ayan, so unahon nimo ang color ay yung lip balm. Pauga sa siya mga 2 minutes, guys, daw mo yung gihingon. Unya, pag mauga na siya. Okay. Apply na kag lip balm. Huwag na transfer sa lip balm. Ano siya? Makeup for today. Okay, let's go.
We're here, guys. Hubby. Yeah, wala pa masyadong tao in here. So, just nag-Uber kami. Ayun yung sasakyan. Kita nyo ba? Ay, wala na siguro. But ito yung place. Yan. Oh. Alcohol. Oof. Alcohol din ako. Hindi ko alam guys kung naririnig niyo ako, but yeah, andito na kami. Yan si Hubby, oh. Kami ang una dito guys. Wala pang ibang tao. So kami pa ngayon. But yeah, nagfi-fill up lang si Hubby ng form. Ayan. So pagitas ko sa inyo ang lugar, ha. Okay. So ito yung place. Yan siya. Hindi ko alam kung kuan siya. Basta dito nila hiniheld yung I'm shivering guys. Medyo shaky yung hey. Here for round number 2? Shot? You as well? No. Can she? What can she get one? That all depends if she's on the wait list. Or not. Well, the thing is, So right now guys, nakasapatos ako. Yan. Malamig today. Ayan, kita nyo yan. Kitty cat. I had kitty cat here. Ayan, nakasapatos ko today. Before kasi, nung pumunta kami dito, hindi ako nakasapatos. But yeah, naka-jogger pants ako. At si Hubby din, naka-jogger pants. Yan. And then, naka-jacket. Yan. Yan, naka-jacket ako today. Yan ang aking suot. Yan. And then, yung aking red bag. Ayan. So, yan. Nagpe-prepare lang sila. Mga sundalo yung andito, guys. So, you're good? Yep. Yeah. Ang lamig, guys. Uy, ang hangin. I'm glad I'm wearing shoes now. I thought it's gonna be hot today. So, akala ko magiging hot today. Pero ang lamig pala guys. Grabe. Ang hangin kasi. Subrang hangin. I don't know if you can hear me well. But yeah. Breezy out. Yeah. Naglinya na siya dito guys, oh. Linya na siya. So nag-prepare na sila dito, mga sundalo. Last time mga sundalo pudang nag-shot sa iya ha. Ingon sila wala daw sakit. Kung ba na wala ra siya naka-feel og sakit katong pag-shot sa iya. Kaya kung dagway ani ay. Wala ba ako nakakita sa kong dagway ba? Kamusta kong kilay guys? You judge. Kamusta kong piluka? May pinaglalaban. Yep. Nag-vlog ako din. Hindi ko sure kung nakadungog mo sa ako. But yeah. Wala man ko nakagamit og wala ko naggamit og mic guys. Wala ko yung mic. So wala ko yung gamitan. So yes. So nag-expect da ko guys kung maabot to akong kuan external hard drive kaya ron maka-transfer ko mga videos dito para maka-upload na may para maka edit na ko og video para 'di ba? Kay naana ko yung siguro ikatulo na ni nga video nga wala pa nako na edit. So yeah, I hope nga maabot to karon. So atong i-transfer atong mga kuan, atong mga file, atong mga video. Yeah, so
in the sonata. We're all done, guys, and we're going back home. How you feel? Thank you. How you feel? Okay. Yeah, I think I might be like. Is it white? Which one you calling me? Is it? Gaatay kami sa aming Uber. Ayun, dami ng tao, guys. Hey, partner. Yeah, I'm over here in black. Kanina, Yeah, I think I see you driving a white car. kanina Okay. konti lang kami. Pero hindi ako nagpa-vaccine, konti lang kanina. Pero ngayon, ang dami ng tao. Ayan, andito na yung Uber. See you later, guys. Hey guys, we're here in the house. Look at the table. I already fixed it. Yan oh. Ganyan siya, guys. Ganyan siya. Yan. Ay, hindi siya masyadong Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na nagka-problema, but I already fixed that. Yep. All good. Ready to rumble. We are going back to the mag-grocery na kami, guys. Naayos ko lang yung Get your lista. ha? Get your lista. Your listahan.